masalom, kantalangon mga sulat. Mupia na masalom. Insa may mga higaonon diri pure. Ano agi day? Ubay gyud. Dili kay ko may higaonon. Focus manubo makaigsunan tungod kay ang akong exposure sa mission school dito sa Kamanubuan. Sa ngalan sa buhatan sa sulat, pinagis pagdumala sa ato Presidente Pastor Ephraim Pitugo. Amo ipaabot makaigsunan ang among pagpangumusta sa tanan gayud nga makaigsunan dinhi sa kaumhan sa Central Mindanao Mission. Atong pasalamatan si Pastor Vincent Kibik, ipadala gyud ni sa CMA makaigsunan. Maestro, sulat mo po ni talagsa raman ta makabisita. O sa kasamtangan mo gud makaigsunan, aduna kitay ginahimo nga training karon. Diha gayud mismo sa sulat headquarter sa Mountain View College diin adunay dul-an na sa usa ka gatos ka mga batan-on nga gipadala sa nagkalalayng iglesia dili lamang sa Mindanao apan gikan sa Visayas o sa Luzon aron sa pag-apil sa buhat sa sulat sa higaonon sulod, no? Kining mao nga programa magigisunan gimugna kini sa Ginoo aron maghatag og mensahe pinaagi sa edukasyon ngadto sa mga gitawag natong mga hilit nga mga dapit, mga unreached communities. Og dili lamang dinhi sa Bukidnon magigsunan kundi tibuok Mindanao og nitabok na kita igsoon bisan pa dito sa Luzon, pinaagi sa probinsya sa Mindoro ug Palawan. Amen. Nahimo kining nagbubungahon og malampuson igsuhan tungod kay duna kita gitawag nga HEAL program. Pag-ayo na diin ang health, education, agriculture and livelihood nahimo ni siya igsuong humot alang sa mga komunidad diin kita nagalagad program all throughout the Philippines. Amen. O champion gyapon siya sa gitawag na to Special Award in Excellency in Literacy Program. Amen? Amen. O kana tungod sa grasya sa Ginoo. Ang sulat sa pagkaigsunan nagapadala og mga volunteer teachers sa mga kabukiran sa nagkalalaing tribo dinhi sa Pilipinas. Dinis Mindanao igsoon sa Bukidnon lang aduna tay 7 tribes, no? Unya dito sa southern part sa Mindanao aduna kitay mga Tiboli, mga Dulangan, mga Blaan ug uban pa na pinaagi sa mga voluntaryo nga pagtudlo sa ato mga missionaries adunay daghang mga kalag nga madala diha sa tilan sa Ginoo maandam siya pagbalik. Amen. Ug dito sa Tawi-Tawi magigsunan katong wala makita sa screen diha doon tay gamay nga screen din kahibulungan makaigsunan kay nga naman nitong unang abot namo dito sa Islas Tawi-Tawi medyo magkinto pa mi magigsunan tungod kay 100% Muslim. Ang pagsulti sa pangalan sa Ginoo amo pagyumpingan labi na sa pangalan ni Jesus. Batang estudyante sa ato academy dito magaskanta sila nga magasulti o magalitok sa ngalan ni Jesus. Wa na'y puli-puling isa makigsunan. Kana bitaw atong mga kanta, kanang atong mga kanta sa mga batan-ong mga Bisaya, ginakanta na dito. Amen? Amen. Nga naman, kani ato igsoon nagduda sila, unsa man yung mga tao hana nga naa dinhi? Nga dili man ni namo mga kadugo, mga Kristiyano man ni sila. Pero ilang naunahon na igsuon nga ang lifestyle, ang gikinabuhi sa mga missionary, ilang nalantaw nga mga pinasahi. Nalantaw nila makigsunan nga mas halal, mas balaan pa man nato. So ang ilahang mga suspicious nga mga pagunahon na igsoon nawala. Nga bisan pamans nga kita magsulti sa ngalan sa Ginoo, wala na'y i-ignore na nila makigsunan. Gano'n dito ni sa takta, kung imong malantaw ang ilahang eskwelahan dito igsuon, mura na kinitaw kural-kural sa ad sa baboy, apan naa din igsuon ang kapin sa 200 ka mga estudyante nga nag-eskwela. O niya, ang sulat sa igsuon, dili mapugnan
nga bisan tuod og literacy lang o kining gitawag natong edukasyon lang ang atong tuyo apan duna gyud mga tawo nga interesado nga makakaton sa pulong sa Ginoo mahinungdan nga duna kitay mga wali igsuon nga ginahimo. Ug tungod diini igsuon nailhan kita nga wala damha makigsunan kining ginatawag nato nga war-torn area dito sa Talipaw, Sulo atong naabot. Siguro dili nato madetalye karon kung unsang paagi igsoon na pa nakaabot gyud ta. Ang kaniadtong pila ka mga tuigan makaigsunan madungga nato diha sa balita, diha sa television kung unsa kining klase nga area, kining Sulo. Ug atong nasayran nga ang sulad dito na sa bukid. So dili na siya pwede diha sa siyudad sa Hulo o diha sa mga lungsod. Kining medical mission igsoon mo ni usa kayod nga gigamit sa Ginoo nga naablihan kining Sulo. O gani nagkanda kita og medical missions dito nga ang mga tao hilabihang lipayag nila kaysa tibuok nga kasinatian silang kinabuhi wala gyud sila makasinati niining medical mission. Kay mismo ang ilang mga hospitals makigsunan nihit kay ang doktor. Ang doktor dito igsuon visiting lang ang mga doctors na itong panahon na 4 years ago kay